Manood sa patas o landas ng mga balita. 4 miles ahead on the route. Investigative reports. Puntan ng mga diskusyon. Punti prinsipyo ng mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Karon, ang iya ang inyong anchorman. Nonining Bosomos Aliquid versus Veritatem Sed Pro Veritate. Huwag kita'y mahimong aron sa papakitatok sa kamaturan. Kundi aron sa pagdapit sa kamaturan. Straight to the point. Sugbo, Kalisaya, Mindanao. May naman buntag, kumusta? Welcome sa papanaguban sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Pus kanagat sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Oy, panay magiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakibisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Martes, dit sa 22 na buwan sa Pebrero, tuig 2022. Straight to the point. Sa gihapon at agad-agpagtagan ng mga issues na may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinilabang kipon mga higala sa atong pagbaguban, sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may sektaran karabutaga mga kaigsunan. Sa Tigang Bayan, misalikway sa motion for reconsideration. Kaya ginusok ni Kanhi, Tourism Secretary o Gubernatorial Aspirant, Ace Durano. Straight to the point. Hindi may labot sa gigong kaso, may labot sa graph. Una nang may desisyon ang korte pagkonbikto kaniya og 5 ka mga opisyal sa Beach and Awards Committee tungod sa proyekto nga World Calendar natong 2009 nga nagatinad og 2.7 million pesos nga napakyas pa to pa pagpahigayon og subasta. Straight to the point. Katalig pagdagan mga kaigalaan samtang sa bigas pahin na kasong kriminal o ubang mga kasong batok ni Gani Cebu City Councilor Jerry Carillo giabsulto sa Sandigan Bayan. Straight to the point. Si Carillo una nagatubang sa negasyon nga iyang gigamit ang kawani sa Cebu City Hall isip tigluto sa gipanag-iya ini nga arresto warrant. Straight to the point. Samtang sa bigas pahin 33 anyos ka pulis sa lungsod sa bantayan gingong natagat sa tricycle pa nagilomon sa tabay ug naugbog ang ulo. Straight to the point. Pangutana ng tagat pa niyo umiambak. Naugbog ang ulo ito. Ang mga pulis ni adto pa nga Nobyembre 2021 milabay tuig nadangat ni tabalanan o kagahapon lang nakauli sa ilang Pinoy-anan tungod sa problema mahigala sa dunay impression behavioral problem atong pa mga sukit ni Kuminaw. Dunay problema mahigala sa Pastila na dunay taga. disorder mga sukit ni Kuminaw. Unya nakauli ni usa ka psychological problem kini. Nakauli mahigala unya sa pangitabo kagahapon niya matod pa natagat man sa tabay or yampak pa sa tabay mga sukit ni Kuminaw. Nakatani pagtagan do tagas sa manuman sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing bahay niya pa laing pulis gigong nisway pagpangilgil. Usa ka milyon ka pesos ngadto sa Kani Uyab nga sa 60 anyos. Agoy. Bukti may gala sa dili pag-upload sa ilang sensitibong litrato o video diha sa Facebook. Pastilan sa Sintanios. Pagtagan sa mahigala sa manuman karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. COVID-19 positivity rate sa nagpay sa Subo ni kunod na. Salamat in taon mga higala. Ni kunhod na, kay eleksyon naman. Sa urang update sa Department of Health. Tambal sa COVID, eleksyon ra. Ang mga bagong kaso sa COVID-19 na nagbayan kagahapon. Salamat in taon no. O kapadayon ta nga magpabinantayon. Kita may buwang mo na ni mga animal. Padayon ta may gala nga Ang tambal sa COVID o eleksyon ra. Sige, pangilan. Sa lalawigan, doon na sa 15 ka mga kaso ang natala sa Department of Health. Apan ang Visayas Vaccination Operation Center kung VVOC padayon nga nanawagan sa mga residente sa Subo nga kinalang magpabakuna yun. Humana angkol sa Signal Visayas ang ikaduha sa may pinakataas na datos sa mga unvaccinated individuals. Uy, ano ba rin kalakihan nga kita may pinakataas?
dapita dia. Labi na og involver ka lang, di ko pwedeng work from home. Pero dapat ang mga trabaho nila na pwede lang yun. No? Pwede lang yun nga work from home. O nang doon na mahigalay matod pa pipila ka mga empleyado ng hinaot nga magpabilin ang work from home setup o mamahimong kabahin kini sa new normal sa matag kumpanya. Doon lang doon katuig na sugat nigo ang COVID-19 o di pa sa setup sa trabaho ang uban giganahan. Ang uban may gala murag wa kay ganahe sa work from home kay mura og asulan sila kadugay na anan-anan na mingon og sila ga okay ro day kayo ni. Ato ni dagat pagdagan na yala kini guban pa mga eskwelahan nimo pati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Right side at the end of the road and then right Rufio turn. Fernandez Panyo, ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dito sa Cebu. Nakatatag yan sa latest official survey ng KBB Kantan. Straight to the point. Fernandez Panyo, subok ng kasama sa Straight to the Point. Subok na sa umaga. Number 1 sa Cebu. Wala nang iba. Atong tagkalo size 41 na mga higala sa manuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ang tagpagtagad mga kaigsunan kining tunduga mga iskutanan rubutaga unya may papaminaw sa mga idol sa 93.9 IFM atong kauban rubutaga may gila si DJ Lino o si DJ Boy K o karon tutok sa may gila mo apa sab si DJ Mikey. Now ano tas tunduga mga iskutanan mga kaigsunan kay gawa sa tong report ni Radyo Man Pulaw ro itong pulis bitaw na luoy sa bitaw tatong pulis mga higala taon. Ang iyang amahan may nanawag nga natagak rehis tabay. So ato lang ato lang auhag sa PNP organization ni Ken sila kadagkuan. Sige na lang kuan na na siya. Tagaig mga benefits no. O inunta ni ta natagak sa tabay. Daghan man sa Marawi dai katong pagkahuman sa Marawi dai mga sundao nangamatay. Dai mga nangawarsak gyud. Liman katong giraha may galaso. Daghan na warsak pagka-warsak nimo nadawat mo utok ipahawa ka sa armed forces. Kay delikado man ka. Pero nagdawat kag pensyon. Sa armed forces. Sa nani sa ni basin og kini mga pulis ba og inline sa duty pananglitan dakin. Kuno ba sa girespondihan ka dito nga kuan? Problema unya human nagbuto na karon nya lubatan ka. Anak man na kini bitan mga Americans daghan man ni. Daghan man ni may galang lubat-lubatan kanang limang ka nang ilang gilay padakag Iraq, ipadakag Afghanistan, ipadakag atang laing lugar ba. So mabuthan ka dito kuan pagkag bomba mabuto si mong kili dai. Unya kanang dagko gyud kay murag oxygen kanang dagko kay tangkis oxygen mo na mahigala hagsa sa eroplano niya naputhan ka ay mong kauban nangamatay nagtangtang ng kuan bahin sa lawas sa ikaw nahabilin mahigala pero nawarsya ka sa inana ini pauli nimo sa US they can kuan daghan ang mga benefits silang madawat mabitaw na nga ayahay kay po ng uban mahigala maka pamana inana kay sakto benefits pero bantayan lang ninyo mo tukar ito na yung katawa mahigala pagkanag mga yelo nga resita mulinya na sa kuan ini ang butika ayaw lang sipukahan na kay kuan na siya lahin na niyang resita special na nga resita matod pang doktor ni obra day kuan na siya nga pagkaresita so sa utok ba no gumika na sa kanang worship kato sa Vietnam War sa mga land may mga worship so inline sa duty kato yung Marawi lagi daghan nga worship nga mga sundao may gala daliman ka tugma so sa uban ka nang kuan yung ka kadawat itong mga medal of valors katong uban aliman kag na-trap po dito sa grupos maulti mga sugiti paminaw niya suko na magyugira sila pila ka buwan 555 sardines. ang binakbakay dito sa Marawi may hingala niya tuwa ka dito sa area nga kanang murag wa na kay ka gawsan kasamang alam o yan nabuhi pa gyud ka ang murag wa na kay paglaom unta ini resulta nimo o di gini ka mawarsak duty kay ka ayan nawarsak ka in line mas duty daghan kasta ng benefits magdawat na kay madawat kada buwan ay mong pamilya pero mo lagi na sa taman daot may mong utok pero ipagawas gyud ka kay lisod man nga magdadapag kag armas mahigala so kini magod kini istoryahay nga na natagak gyud kuno ang unang report ko nakuha ay ambak magod Cheese steak.